Nag-ingon ang atong tubag sa Salmo sa to, magpuyo ako diha sa balay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Ganahan mong mupuyo sa balay sa Ginoo. Unsa may unang buhaton aron makapuyo tas balay sa Ginoo, kinahanglan mubiya tas atong balay ug mukuyog taniya nga wa nagyoy paghuna-huna sa pagbalik. Una nga kining nikuyog ni Hesus nga nakasinati sa iyang mga milagro, mibiya sa ilang balay, gidala ang mga masakiton, tulo na kaadlaw silang gasigig kuyog ni Hesus nga nakita na gani ni Hesus nga wa na sila'y mga makaon niya. Maikog na sad si Hesus nga papulion sila kay basin unyag panguyapan sa dalan. Pasabot nakafocus na sila ni Hesus, gusto na gid silang mopuyo kuyog ni Hesus. Ambot pila ka kabuok nato ang dunay kinaiya niini nga kanabang di na ta maghuna-huna nga mukaon pata, din ata maghuna-huna nga mabuhi pata, basta lang yun kuyog tas Ginoo. Mausan ni ang gihulagway ni Propeta Isaías diri sa atong unang pagbasa nga miingon siya, didto ni atong bukid sa Ginoo sa iyang gingharian, maghikay siya glami ang pagkaon niya, magsigi ra gid ta ditog kaon kuyog niya unya ang atong mga kasakit mawagtang, ang tanan natong mga kaguol mahanaw. Mao ni siya ang hulagway sa tao nga nagsigi og kuyog sa Ginoo. Pero hain man ang balay sa Ginoo samtang ni ata dinhis kalibutan. Hibaw mo hain ang balay sa Ginoo naa sa atong kasing-kasing. So kung moingon ta nga magpuyo ko sa balay sa Ginoo sa tanang adlaw sa akong kinabuhi, pasabot ang Ginoo akong papuyon sa akong kasing-kasing. Dili nako mabalaka bahin anang pagkaon, bahin anang kwarta, bahin anang mga kaayuhan, kay ang importante ang Ginoo nagpuyo nato. Kung ayuhon ta niya sa atong sakit, maayo ra gyud ta. Kung iya sadtang sulbaron ang ato mga problema, masulbad ra gyud na. Kung wa tay pagkaon, kung iya tang pakanon, makakaon ra gyud ta. Mabutaw na sa atong kasinatian dinhi sa atong parokya ug bisan sa inyong mga kasinatian, dinagko o ginagmay, nagtubod ang atong grasya sa dihang nisugod ta pagsunod sa Ginoo. Ang mga tao nga nagsunod sa Ginoo o ang kasing-kasing napuy-an sa Ginoo, wa gyud problema bahin aning mga butang sa kalibutan. Di sila maproblema sa pagkaon, di sila maproblema sa mga sakit, di sad sila maproblema bisan gani sa kamatayon. Mao na ang kinabuhi sa mga santos nga nagpuyo gyud sa subay kinabuhi sa Ginoo, wa gyud problema. Ning gilingi ay mong tupad ing nanaa pa karoy problema nya moingon gani daghan wa pa na magpuyo ang Ginoo diha niya. Kay bisan ang problema basta kuyog nato ang Ginoo, mahimong grasya. Tanawa dire problema kay sila kay ang mga tao mga 4,000 unya ang ilang pagkaon 7 ra kapan, purting problemaha. Pero sa dihang ilan ning gisurrender sa Ginoo, unsay nahitabo, nabusog silang tanan, nakasubra pagyod og 7 kabukag. Porting daghan na sobra, kuyog mang Ginoo. Muna kinisang ato din bitaw mga project nga sige tagbaligya slots, wa pagyod mahitabo nga namaligya tag slots nga atong gipanghatag ngadto sa mga kabos nga na-short ta. Doon naman sa tayo mga slots nga atong gihunong wa mahurot og kahalin, pero pag sumpay sa nato nadayon gyud kahuman ang atong mga projects. Karon lang
pila na atong halin sa atong aris atas SBF dag. Ni uminto na sad, niabot ng atong halin og 2,128 ka slots, na apay 57,872 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Anya, atong pakpakan ang namalit ngayon. Salamat kayo. Nya, mag-uol ta ni, nga 57,000 pa man ni. Dili ta mag-uol eh. Sige lagi tag pamaligya. Nyag pahunungon sa dis Ginoo, mayong Ginoo, hunongan na pader. Hunongon lang sa nato. Kay iya raman sa nang sumpayan og lain nga pamaagi or laing grasya. Pero mayong sang Ginoo ni, ako ning tandugon ang mga kasing-kasing sa mga parishioner ni Padresiano online o territorial haron mahurot dayon ni. Mahibong lang mo, mahurot ra sa dayon ni kahalin. Iya gyud pagbuot sa ato sang sitiyo, sa atong ipamaligya nga slots para sa pag-ayo sa mga balay nga atong gustong ayuhon, mga 140 ni kabalay atong ayuhonon, na nasa tayhalin nga 52,368 ka slots, na analay 11,632 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Kutobra ni karong December 25, basin pag mahurot na ni, kay mura mag daghan-daghan naman ang nahalin. So ato na sang pakpakan ang nakapalit ni ini. Salamat kayo ha. Karon ato ning isangyaw ngadto sa uban nga ang Ginoo mao gyud atong sundon, mao atong kuyugan aron ang tanan sa atong kinabuhi mahimog yung abunda, way problema, ug naagyod kanunay ang kalinaw ug kalipay. Mao bitaw sa pamilya, kung ang ginikanan, ang kasing-kasing gipuy-ag Ginoo, mutakod na sa inyong mga anak. Pero magsigi gani mo giyaw-yaw, sige mo giyaw-yaw, gipuy-an na mo direk demonyo, mutakod sa nas inyong mga anak. Dinhi sa atong mga katilingban, bisan dinhi simbahan, ug ang atong mga kasing-kasing gipuy-ag Ginoo, mutakod sa dis atong mga parishioners. Pero kung dili gani, mutakod sad ang yawanon ngadtos uban. So atong iyampo ini karong panghitabo nga murag makalilisang na kaayo, linog didto sa Surigao, linog dapit sa Davao, linog gubat, kamatay. Mahadlok ba yata kung ato yung tawhanon nga hunahuna, pero kung kuyog ang Ginoo din hinato, bisag unsa pay mahitabo sa tong palibot, relax ra gid ta. Kaysa katapusan, musulod gid ta sa bukid sa Ginoo, sa gingharian sa Ginoo. Dili ni maoy ato dinhing permanenteng lugar. Sayod ta, nagpanaw ra ta padulong sa permanenteng lugar, ug samtang nagpanaw ta, maghinatagay ta, mag-alagaray ta, maghigugmaay ta. Manindog.